Lalaking nakatug sud sa usa ka kan-anan tungod sa tumang kahubog na biktima sa kawat sa mga lalaking nagpakarong ingnong iyang mga kauban. Samtang nabawi sa mga otoridad ang cellphone sa lalaki human nga baligya sa usa ka tindahan. Sayra nato ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Lan? May dili gyud ang mo kumpiyansa karong panahon na aron dili mabiktima sa mga daotang elemento nga nagpahipi lang sa daplin-daplin, nagpaabot nga makapamiktima sama na lang sa nahitabo niadtong Disyembre 8 din usa ka lalaki ang nabiktima sa mga kawatan. Base sa video nakuha sa Mabulo Police Station gikan sa usa ka establishmento, makita ang usa ka lalaki nga naghukdong sa lamisa nga nakatug. Makita ang laing laki nga misulod o gihiram-hiram ang kasunis nini samtang adunay laing lalaki usab nga ana sa gawas sa establishmento. Mato ni Police Major Romeo Kaakoy ang hepe sa Mabulo Police Station nga nakuha sa mga suspek ang bag nga adunay sulod nga cellphone ug uban pa. Nagpailamatod pa ang mga suspek nga kauban sa biktima hinungdan nga nagtuo ra usab ang mga kawani sa kan-anan nga kauban niini. Apan ulahin na dihang nakamata ang laki nga nawagtang na diay ang iyahang bag nga adunay sulod nga cellphone. Nagpa-blatter matod pa ang biktima sa nahitabo kaniya ug mipahigayon usab dayon og follow-up operation ng kapulisan sa Mabulo sa establishmento di nakita nila ang kuha sa CCTV. Wala na nila madagpi pa ang mga suspek apan na-recover ang cellphone nga nabaligya na usab sa usa ka tindahan ug napalit usab sa laing tao nga mao'y niuli sa cellphone ngadto sa tag-iya. Ang biktima, gikan mangguto sila nag-inom, niya nahubog siya. So pagdayon niyang uli, ni hapit siya og usa ka restaurant kay mo palit siya og pagkaon. So while naghuwat siya sa pagkaon kay taud-taud man nakatulog siya. O niya pagkataud-taud niabot sa to ang mga suspitsado, nagpaila ngadto nga kauban mo tong ang tindira kung makita nato sa video, nagtan-aw lang pud siya niya. Samtang mipahimangno ang kapulisan sa mga tao nga dili mo kumpiyansa kun motambong sa mga kalihukan sa gawas, ilabi na kung moinom o ilimnon nga makahubog. Kini ilabi na sa posibleng paglihok sa mga kawatan nining panahon sa Pasko. Ang atong tambag no una sa kanang mag-inom-inom no nga magbilin gyud ta og para uli dili ta makatog anang asa dapit di ta wa sa tong kaugalingon kay di mo ginato malikayan na putay mga kaigsuunan nga mapahimuslanon pud sa kahigayonan. Wa mohatag og pamahayag ang management sa establishmento kalabot sa nahitabo. May dugang tambag sa atong autoridad sa atong mga kaigsunan nga dili magpataka og palit sa mga butang kung dili sigurado kung asa kini gikan aron makalikay usab sa posibleng pagkaangin ugaling ang mga butang nga napalit kinawat di ay. May. Daghang salamat, Alan Domingo.